Okay, diniga bahin na makiklaan na ata sa Dolores, Clarida, Misamis Occidental. At makauban si Barangay Kapitan Fika Lahat na dinig bahin na labot sa pagpahuno no, sa quarry. No, mga ekwipo, lakip na katong mano-mano nga pag-quarry diniga bahin na humad nga gimando mismo sa tuwag gobernador nga pagpahuno dinig mga quarry. Na atong kuha sa pagtibaya una si Kapitan Fika Lahat sa Barangay Dolores, Kap, Maayong adlaw. Maayong adlaw sab kadimo dong sa dam o maayong adlaw sab sa tanang mga katawhan sa Misamis Occidental labi na gyud sa ato ang halangdon nga gobernador Attorney Henry Suaminal nga diin nagpadangat siya kanato og usa ka order kabahin sa cease and desist sa pagpaundang sa sand and gravel nga quarrying. Okay. Subot pasabot na ay nagyaw gihapoy nagkuari sa kinig Paka River, Kapitan, sa ako mismo sa mga barangay. So muna akong gisubay karon tungod kay sa maong cease and desist order nagmando man siya nga paundangan. So muna akong gisubay karon ang area sa Barangay Dolores nga diin naatay boundary nato nga ang Barangay Panay. So unang nangutana ko kay di mangyud kay kuswito diri. So kani kuno diri nga area mao ni siya boundary gyud sa Panay og Dolores sa quarry nga area. Kay kanan diha kani adto hinuon jud diha dapita murag sa akong napaminawan sakop gyud na dihang dapita sa Barangay Dolores pa. Pero sa pagkakaroon kay ang mga katawhan naa naman gud kanang sa boundary nagpasakop gyud na sila sa Panay. So unang ang nagpabilin kini diri nga area mao ni sakop sa Barangay Dolores nya ang gi mando ni governor nga paundangan ang quarry dinhi sa Bati-Bati area which is kani siya nga area diri mao ni ang Bati-Bati area mao ni ang Bati-Bati area. Pero kadna diha dapita mao ni sakop sa Barangay Dolores. Then ang kini po diri nga area nasakop na siya sa Barangay Panay. So kung imong makita naay nagtrabaho karon dinha sa kanang river control naay mga bato. So kining mga bato diri nga nagtapok-tapok dili ni siya quarry kun dili mga anod ni siya sa katong pagbaha. Then gipangayo nila kay kani nga diri nga area sakop man ni sa ilaha ka Mr. and Mrs. Makiling. Dayon nananghid sila sa tagiya nga pwede ba kuhaon nila ning mga dagkong bato kay mao ilang i-reprop din ha sa gigamit sa kanang gigamit pod nila sa river control. Sa river control. So pero wala gid na nila ibaligya gani pwede nimo ma-interviewan niya ang kanang mismong tagiya nga wala gyud kuno nila na gibaligya kay ako man gipangutana kay basin og gibaligya pod nila mo nang mahulog maghapon siya illegal quarrying baron kay kuan man nagbaligya man niya pero ningon sila wala gyud sila gidawat nga kwarta tungod kay ilang gilantaw nga proyekto man pod siya nga makapanalipod pod sa ilahang kinabuhi diha kun naay mahitabo nga dakong pagbaha. Okay. Pero gibando gyud mismo sa gobernador kay ipahunong bisan pa katong mano-mano no kay kasagaran panginabuyan diri sa Dolores mga dapli sa suba quarrying man gyud no. Pero unsa man na nila nga ilang panginabuhian maapektahan pod tinuod ka maupod na usapod na sa ako ang gilantaw baya kay diri gyud mostly tinuod man gyud dili gyud ikalimod nga ang mga tawo diri is nagsalig gyud sa quarry. Pero sa pagkakaron sa akong pangutana kay kaganiha pa kong buntag nagsuroy dito ko sa gikan sa Purok 1 kay makig-meeting unta ko pero wala man natapok ang mga tawo. Ako na lang gibalay ang kadtong ako na lang gikuan kanang gisubay katog yung nangutana ko kinsa gyud tigkwari diring dapita. So manong ako silang gipahayagan nga naa na tay cease and desist order nga undangan jud ang pagkwari diri sa Bati-Bati area. So nagsulti sila nako nga dugay na daw nga wala na sila diri nagkwari. Gani ato pong makita nga wala po'y mga stock ditong dapita si mabaw bisag ato tong subayon. Pero kaganihan atay nakita kun imo to na rin kun atay nakita dito dapit sa ubos pero Panay area na to nga naay nagkuha didto nga og materialis. Dunay truck gaganihan dunay truck kaganihan nga blue ang color. Kuha og mga bato gihapon or mga balas to siya. Pero dili daw to siya sakop sa Barangay Dolores kun dili sakop na siya sa Barangay Panay. So ang kuan ani ron bisan pa siguro na boundary man gud siya. Mabutang man gud gihapon nga moingon nga kini Dolores na. Pero more lagi na ako na lang siguro pong kaning atuon ang tag-iya diha sa nagpakwari nga hangion lang pud nako para dili pud maapektuhan ang Barangay Dolores kay ako ra bay naabtan na address ako ang pagpahunong sa mao nga kaning quarrying. So
nangutana man ko ni ng preska si kang dampas ko no to sa tuon na lang nako siya para masayod po siya, pero nara nila kung undangon ba nila o dili, basta kay naagi mando ni governor nga ipahunong gyud ang maong quarry kung ana unya pohon og di gyud sila magpatuo. Kung naanay mga sanksyon sila na manubag, basta at least wala ko nagpabaya sa isip kapitan nga ako silang gipahibalo. Nga mao na naanat naabtan na ta og cease and desist order. Oo, okay, kung mo insist gyapon sila, mo quarry gyapon sila, mag-quarry gyapon og mga bato diri, manubag sila sa balaod. Oo, manubag na sila sa balaod. Ilahan na ng tulubagon. Basta kay ako lang nagsunod lang po ko sa mando sa ato ang halangdon nga governor. Kay protection man po guna sa kinabuhi nato, kay simba ko naman no di nato mahibawaan ang kahigayunan nga kun ang pagbuot sa kuan kaning kahitasan nga pamtangan taog kaning pareha na pud kani adto nga dakong baha. Dayon simba ko mabungkag ang ato na pud diring kuan, pero siguro murag tuo ko ligon naman yung pagkatrabaho agi. Manginaot nga dili na to nga mahitabo. dili mahitabo. Pero kung ang kinaiyahan na magum ko ano simba ko ug mobuto baron, sila man po'y mapiktuhan diri. Sila gyud mismo diri mapiktuhan. Napo kay mga residente po mapiktahan. Na ako'y mga residente Pero sa mas diri sa daghan mas daghan ang panay. Mas doy, makaluluoy gyud sila ditong dapita ug ang barangay Masabod siguro ginana kay kasikbit man ang barangay Masabod. Pero pag subay nimo kap no sa didto sa suba na gyud no. Duda kay naabtan ba nga Wala gyud ko'y nakita didto nga mga tao. Karong adlaw sa akong pagsubay, wala ko'y nakita didto nga mga tao. Gawas lang atong mga bata din nag latay-latay anang irrigation. O maura to. O kaning sila no. O kaning sila nga nagtrabaho karon. Pero no gipangtapok ka mga gipangtapok ka mga bato, mga balas diha. So mao na ang gigamit aning sa muna sa ilang protection ilang gigamit. Oho. Muna ilang gigamit kanang mga nayuta-yuta pinalit na nila. Ambot ug asa dapit sila nagkuha na nga ilan nang gipalit nga naara pod nila diha gibutang kay ilang gigamit sa pag piling man tingali ana dito gyud sa ilawom. Basin mao na gituan nila sa gakwari. Wala pa po. Tingali kay magtinagumbol. Pero imo sila gipangutana kung gakwari ba sila po diha kanang mga kuan wala. Kanang mga tao wala. Diri ra sila nagkuha. Diara sila kani lang diri mismo aning diri ra sila nagkuha. aning maong Kanang luna. man pod sila sa tig nga kwaon la. Pero bakit po mga dagkong bato mo ilagi. Kwa kana o kanang gitapok-tapok. Magamit diha sa protection dike. Okay, so tambak man daw na nila. no. Pero saan mo nadawat ang mga cease and order gikan sa gobernador kap? Nabasa na ko murag adto lang pagsisyon na mo adtong Lunes kay dito manggod bi adto gikan og Manila kay nagtambong mi sa katong liga ng mga barangay congress dayon. Pero murag 2 weeks na na diha sa kuan kaning naabot wala lang ko pag-abot ba sa kanang mao nga communication. So adtong Lunes nabasa nako dayon gubikan pud sa mga aktibidades pud sa ato ang lungsod murag wala nako kaayo siya kuan ni kanang mapatawag dayon mutong nag-schedule ko karon untang adlaw nga mag meeting mi sa Purok Uno kay sila magyud diri ang affected sila man sa ang quarry. murag naa po diri ang ubay-ubay nga kwaresta nga nagkuan diri. Pero sa gara sa kuno istorya didto ang ubang mga kwaresta wala na gid sila diri nagkwari, ang uban murag tuan na manggani didto dapita sa tabok adtong samantong sila sigatik sabato sila dapita basta kay nanabok na gyud sila wala na diri ang uban to adaw sa ubos na dito Purok City nana din Purok City sa Purok City dito Panay. sa Panay murag ana mo ilang giistorya pero di ana dapita maskin gani karon makakita ta na murag naitawag di adto pero mo lagi na Panay naman kuno na din ha pero pwede ra pud siguro tingali nako na maadto no. Oo, aron po Adtoon sila para- mapaybalo no. Oo. nga Kay kani dili naman good ang tumong ani aron nga dili gyud mapiktahan no ang atong suba kay basin niya og lagi ning panahon na pod ting-uwan man gud. lagi usapod na sa kuan ni governor siguro nga tungod kay basin ba og naa po'y pagbaha mo nang pabiya mahuman pud ng Oh, project diha sa irrigation. wala pa gyud So ang protection dike diha no. wala pa mahuman. So mo nang kinahanglan gyud na siya nga ato yung panalipdan kay bungkagon man gud ni diri labi na gyud nga naa diri sa Malamag Quarry. So usa pa may kuan diha nga magkugong pa diri So after ani kap no, mapahinumduman sila. Sunod na din ang dakop kung di gyud sila motuman no. Mismo ang barangay so may mabuhat ni niya pag aron man kuan ba basig karon lang sila mo undang niya pagkasunod na pod mulurang
No, lagi. Di ba? Oh. Basta ako maghangyo lang gyud ko nila nga kun mahimo undangon lang gyud nila bisan man tuod makaapekto silang panginabuhi pero napa man pud siguro laing opsyon nga kanang para sa pagpanginabuhi. Basin dito sa taas nga parte kay mura magwala man ka ito nakuan pwede man siguro sila to makakwari pero murag lisod lang po dito ang pagkuha sa ilahang mga materials. Oo. Pero po na dito. Tana man Paka River man gud, no? Kasi may naka-address dito sa Kangov nga. Bati-Bati River. Sabot kini siya. Oo, kani siya gid diri area kay Bati-Bati River. Bati River. Okay. Gawas po dana nga kanang illegal jud ang ilang pagkwari kay gawas nga wala sila permit. Wala sila permiso gikan sa DNR nga mao magidunta na ikuan pag mag-operation ganita sa quarry kinahanglan magkuha gyud ta og permiso gikan sa DNR. Pero wala man na nagpanghitabo tungod kay mura manggod og manual lang manggod ang pagkwari. So, kung nakita nila asa dapit ang materyales tungod lagi pud sa kalisod siguro sa panahon. Di mo take opportunity na lang pud sila nga para sila makapalit og bugas mo tingay po nang magkubkob na lang po sila which is illegal kay wala man sila permis. Ang taga DNR ba taga bisita ba diari? Dawarag diri no. Dunay taga DNR diri nga. Kuan. Ni Subay. Ambot lang po basin mo po na ilaha sigurong nakita mo nang nahatagan ta og cease and desist order. Mo po siguro na ilahang kuan kana nakita nga problema. Pero sa imong data or kung pila ka mga kwarista diri sa to sa inyo sa barangay Dolores ubay jud diri. Udaghan yung kwarista diri. Sobra gid na sila 50 siguro kay dili lang mang purok 1, purok 8 na mangani poy 3 o 4. Maskin dito sa among purok na pero wala po sila diri nagkwari dito sa imabaw po dapit. Dito po sila sa imabaw tungod po sa ilaha nga area pero ang uban karon nagbalhin murag sa tilang giingon oy nga balot na sila no tungod kay dili man gud makuha kuno didto ang ilahang materyales ang ilang kware dili makuha tungod kay lisod agion so munang namalhin sila. Wala pa po di ko kay bati-bati kaning masabod nga basin daw dapat mga kwarista diha bati-bati man gud agingon. Oo lagi wala pa pud ko kakuan og naabay mga kwarista diha sa masabod ikaw nang pres ka na kay hibaw-an nga lagi pero dunay mga lumulupyo po diya sa masabod nga mga nagkwari diri sa unang panahon. Pero sa pagkakaroon wala na. Okay. Sige. Salamat kay Kap no sa imong pagpadagat and siguro imo ipaabot na lamang no sa tanan nga mga lumulupyo nimo diri labi na kadto mga kwarista ay imong paghangyo no nga undangon ang kwari no mano-mano og katong mga ekwipo. Sige. Sa ngalan sa atong halangdong gobernador no Hendry Eswaminal, ako naghangyo labi na gyud sa mga kwarista hinuon makaapekto man tuod ni sa inyohang panginabuhian pero tungod lang pod sa safety pod sa atong kinabuhi ato na lang sundon ang gihatag karon nga order gikan sa atong halangdon nga governor tungod kay pagpanalipod man pud ni sa atong kinabuhi nga undangon na lang nato kun aduna man gani mga illegal quarrying diri nga nahitabo hangyo lang nako sa katawhan sa Dolores labi na gyud kamong mga kwarista magtinabangay lang ta nga unta ato nang undangon ang atong illegal nga gihimo tungod kay matawag man jud mo nga illegal tungod kay wala man moy permiso gikan sa DNR o wala pud moy mga DR nga inyong ika-support unya panahon kung naa mo magpahawl mo. So hangyo lang ko para sa ato maning tanan dili man ni kay para ra sa ako kundi para kaayuhan nato. Kay unang-una kamo jud maapektuhan diri nga naa sa ubos kami lay pagbuton ato man mi sa imabaw pero affected gihapon mi kay dili man mi makalugsong diri sa ubos. Pero most kuan gyud kanang ang dako jug impact nga kanang naay kanang kakulian gyud sa panginabuhi kamo diri sa inyong kinabuhi kay kuan man simbako og maguba o gubuon ni sa kinaihan ang ato diring kuan kamo man jud diri maapektuhan so magsinabtanay na lang ta mangita lang tag laing opsyon kay ang tao kun magkugi lang gyud ta sa atong pagpanginabuhi dili man kay ingon nga nakadepende ra gyud ta diri sa quarry naa may daghang mga opsyon nga kanang makuan nato basin di ay maloy ang Ginoo
kanang naay ihatag diri kanang pagpananom pag ato ang sa pagpamuhi makatabang man na sila Pagpamuman nato na lang po, makatabang no? man na nato sa ato apong inadlaw-adlaw nga panginahanglan. So mora to akong hangyo hinaot unta nga inyo lang po kung sabton kay isip inahan sa barangay nagtuman lang po ko kung unsa may mando gikan sa taas kay ako man pong nakita nga tinuod jud makadaot yun sila makadaot yun ni nato kung magpadayon ta sa pagbuhat og illegal nga quarrying. Okay. So Okay, Kap, salamat kay. Kap, pahimos na lang po na ko gayo, no? By the way, kumusta man sa may mga existing project nato diri sa Dolores nga kasamtang gihimo or giimplementar ka po? sa pagkakaron, unang-una gid ang among tubig. So pasalamat ko ni sa atong halangdon nga congressman sa 2nd district Ando Minal tungod kay siya naghatagan nato usa ka proyekto nga gipangandoy nga mao jud ang tubig. So kaganiha bag-o lang ko gatawag sa ganihag yung punta gitawagan nako ang engineer nga moy contractor diha si Engineer Ronigo nangutana ko kung unsa nay update kay kuan man kanang naana ang kay kuan man na siya duha man gud na siya solar o ganing electric. So ang solar nataod na, so naana po daw ang battery. Ang gikinhanglan na lang is ang ilahang sketch plan nga ipa-approve nila diha sa munisipyo para ma-applyan sa barangay og kuryente. Then ako siyang giingnan nga engineer, mientras tanto nga kuan pwede ba matistingan nato kay human naman nag-drilling. Nga matistingan nato pagpagawas ang tubig kung pila ra gyud siya ka oras nga kana bitawng mapahimuslan nga kanang mugawas ang tubig nga kanang mahurot jud siya. So mutong nag-ingon siya nga iyapang kontakon ang kadtong mutaod kay naaman mi makina sa among barangay nga kaniadto mo gigamit namo sa among kuan diri sa tubig, o dayon naguba man ang amo ang source didto. So mo nang ang makina naa karon sa among barangay ako siyang giingnan engineer kanilang atong gamon nga kanang himo kuan ba kanang atong sulayan pagpasuyop sa tubig bahalag maguba ni siya total daan naman pud ni basta at least masayod mi nga naa-joy tubig og makapila siya ka oras nga makasuporta sa among barangay. Mo na siya una og pinaka kuan gyud namo na nga gipangandoy nga ang tubig. Dayon karon Pinakabok baka benepisyo aning maong pinaka pamilya ang mahataga na ning tubig. kung itugot lang sa Ginoo nga ma-realize gyud na siya kinatibuk-an sa kuan siguro mga 80% baka kay tuwa pa man po dito gud sa suok-suok kun dili man siya. 180 ka pamilya. Dili ba 80% sa among barangay kami diri is Okay, so sa 300 dagdagan gud ay ano? Dayon dili lang pud kay ang ma-benefited unya anang maong project kanang tubig barangay Dolores kun dili abot pud na siya sa barangay Panay kun itugot sa Ginoo puhon kun kusog yun na siya nga pressure sa tubig kay naa man gani kanang tangki diha kun nakita man tining mo no kanang di ana bitaw paingon gani sa kuan kanang sa kalahi gani nga spillway. So naay tangki diha nga dako. So kanang tubig na mo diri diha ang labay ana paingon sa kanang mao nga tangki. So maka-distribute siya diha sa Panay. Makakuan pod, makaabil pod ang Taga barangay Panay. Panay. Dili lang taga Dolores. Dili lang. So tanan nga mga lumulupyo maka-avail na sa Dolores. Pero sa Panay murag kontrolado dili pod tingali Dili po kahit na tanan. dili pod kay naa naman po sila tubig diha. Pero kano sa mga target pero nagsugod na nagtrabaho na siya. Marag akong gihangyo lang ang kuan kontraktor nga kun mahimo mahuman jud siya karong bulan sa September tungod kay nag-abot na biya pod singabot ba among kasaulogan sa fiesta kinahanglan jud namo ang tubig. So mo nang kuan kanang nag-ingon lagi siya nga kap kana na lang may atong kulang kay gani ang katong tubo gikalingawan naman nila o kana bitaw paghimo gani og group para isaklop siya para baka nang pagsumpay sa kuan. O na hunong lang to ang ilang gihimo tungod kay nadaot tong ilahang makina nga mo himo og group sa tubo. Pero ang source ani Kap asa man dapita ang source sa naagid sa barangay Dolores naa sa Purok Size kay nagpalit man mi og yuta nga diin nakita nga tuwa dito ang source sa tubig. O dito ga ang drilling na siya sa Purok Size sa ilahang de Los Angeles, Lolito de Los Angeles nga kuan area. So napalit gyud sa barangay. Nagpalit mi sa barangay. Okay, so naa dito ang source. Naa dito ang source. Kusog-kusog siya. Sa kuan katong Nakita ang giingon sa- nila sa nakita nila murag 3 meters man tingali kuno to ang kalap Okay, so doon. kuan gyud siya do. Oh, Dili kayo lawom. Dili ang kanang kalap doon sa kanabang source sa tubig dayon ang iyang kaladmon murag 170 man tay to.
meters murag ilingon kay 17 man daw katubo ang ilahang gilubong ana. Kay drilling man. Okay. Okay, usa pay go ano. Pero kini target karon tuigat September September to October. to October. Ang fiesta sa October man ang fiesta Kay ni Modelo. kana nasugdan na siya, dugay-dugay magud na nasugdan tungod kay gumikan sa katong pagpangita lagi og source sa tubig sa Luti. So may gani kay nag-offer sila si Mr. and Mrs. De Los Angeles nga kung makita dito nga naay tubod, pwede sila nga magbaligya sila sa Luti kung naa dito ang tubod. So, nakita nakita man nga na dito kay permiro gid unta dako gid unta to siya murag 4 meters ang gilapdon kuno sa tubig. Pero bisag unsa namo paghangyo kaniadto pa sa administrasyon ni Billy ni ex barangay Captain Billy Saha, dili man gid musugot ang tag-iya bisag among ginang palito namo 1,000 per square meter ang iyang area, dili man gid siya musugot tungod kay naapod siya siguro'y plano. Sumutong wala mo nang nadugay-dugay ang implementation. Okay, so unsa pay mga projects karon nga ongoing? Karon na ami paabuton gani nangita kong tao kay gisugo ko sa layaso ni Congressman Ando nga pagpangita og purman, mason og laborer kay naami kanang bitang barangay health station. Okay, barangay health station. Barangay health station. Bago na katong design nga bago. Kanang bago nila nga design karon. So kuan kanang nagpaabot na lang ko, nakakita naman ko og mo trabaho, magpaabot na lang ko sa go signal kung kanus asugdi ang trabaho. Kay Dolores o kanibungan putol murag magdungan og trabaho. Okay, so nindot na kan dako naman ang health center or health station. Then kuan na siya kana bang unsay ngalan aning singalan gitawag ana kana bang kuan na siya modern. Modern na siya nga health station. Okay. So salamat kay Labot Ida Cup and siguro no dura kay additional information nga bot na may paabot nga wala ko na pangutana ning bayna. Siguro pod ang ako lang pod tingaling ikadugang nga kaming pod namo nga proyekto tungod kay kun ma-realize na gyud na among tubig, naag-allocate man pod ang among barangay og tangki unya puhon nga dito sana mangud mi part dito sa Purok 5 nga naa pod didto mga lumulupyo ditong dapita, ubay-ubay man pod sila. So mo nagitagan amo nang gi-allokitan og funds nga maghimo mi didto og tangki puhon kun kusog magani ang amo ang tubig, amo pod sila ditong distributan og tubig puhon. Nanay program of works sana pero wala lang sa namo ipabid tungod kay gahulat mi kun unsa gyud ka kusgon ang tubig sa nga among makuha gikan sa kanang among source karon. Para amo pong masuplayan dito kay luoy pud sila ditong dapita. Okay. So dili siya kalusot ito, dili mo magkuan og ang tangki kay og kana lang magud natong magkuha lang og kana bitawng singalan ani tubo lang ipadagan dito. Posible manggod nga magbuho na din ang mga silingang kuan mo nang mahinay ang pressure sa tubig tungod kay naa may mga illegal connection dayon. Dayon napapug koy dugang ipaabot. Magpasalamat na ipog ko ni Governor tungod sa iyang hinanaling aksyon nga gihimo kay sa among meeting adtong August 15 nangutana siya namong mga kapitan kung unsa man ang mga proyekto nga among gusto sa barangay. So napaabot nako ang kuan namo kanang barangay road nga katong sumpay namo konkreting gikan sa Purok 5 ngadto sa boundary sa Kanibungan Dako. So adtong sa tong pitsaha naa siya yang staff gipadala nga nagsubay nga nagkuan na kana bitawng inspection na. Nag-inspection na gyud nga nagkuan na sila kana bang naghimo na sila bitaw og kanang usan tawag ana. Gasukod na sila. Gasukod na gyud sila sa maong area. So pasalamat kay ko sa hinanaling aksyon. Dayon lakip na sa kanang provincial road, di ba kanang mga daot di ba na may daghang mga lubak-lubak. So from Lupagan daw na to boundary po sa Putol. So nakuha na po, nasubay. Nasubay na. Then, ang katong kabahin sa Barangay Road, ang ingon sa engineer, katong sa project engineer, gigaman na siya program of works. So, dako na kaing bless na namo sa Barangay Dolores kay tungod kay daghan pong lumulupyo ditong dapita nga naay mga nga dili na sila maglisod unya pagtumod sa ilang mga kuan kay naa naman sila laing option, dili naman sila maingon pagmanhi pa sila diri sa dakong dalan tungod kay ang didto nga dalan may naman unya agian kun puhon ma-realize ang mga project. Okay, salamat kayo Kap and pasabot naglihok na ato mga elected officials no. Ikan sa probinsya, sa distrito o sa munisipyo. Sa munisipyo po magpasalamat po ko sa among halangdong mayor og the action man tungod kay
na labi na mong mga mag-uuma nga katugid pong naninguha nga makatanom bisan sa kuan sa kahimtang sa panahon nga usahay init, usahay muulan. Gani ako sa pagkakaron dugay naman ko nga dugay nami nga naundang sa pagpanguma tungod lagi sa kamahal sa pagpadaro. Pero sa pagkakaron bisan tuod og wala kay nag-ayo tungod pud sa init pero naragyo ko'y paabutonon nga ma-harvest pohon nga kanang mais tungod kay nakapadaro man ko sa kanang traktor, nakahula man kog traktor, lakip na pud ang uban akong naapog ko'y silingan nga kuan pud siya kanang nakatanong pud sila og mais tungod kay nalibre mi sa traktor. Okay. So mas maayo gyud nakatabang pod no. Sa kuan na siya sa munisipyo. So walay Paabot bayad na siya, walay bayad wala na siya. siya bayad. Amo lang gipaabot is ang binhi tungod kay nalangan ang binhi sa mais ug ang abono. So paabot na mo karon kay nag-ingon man ang kanang sa ato ang agriculture officer si Sir Alan nga Ramirez nga nag-ingon siya paabot lang kay karon murag bulan sa September moabot na ang binhi ug ang abono. So mo na po na magipaabot kay aron pud mi kuan na pud makatanom na pud mi balik uman na mo ma-harvest ang maong tanom. Okay. Kap, thank you and basin na kay mga pasalamatan no. Usbon ko pagbalik dako na kong pasalamat sa ato ang halangdon nga governor, sa ato sa mga congressman o sa ato ang mayor sa lungsod sa Clarin tungod sa ilang pagpaabot kanato sa mga maayong programa o mga proyekto para sa atong kaayuhan sa atong mga katawhan sa Barangay Dolores. Mayong udto ug daghang salamat. Okay, ito na kauban si Barangay Kapitan Fi Kalahat diri sa Dolores, Clarin, Misamis Occidental.